Usa ka inahan ang nanganak sa iyang baby boy sulod sa usa ka bus diyang miabot kini sa Sulup, Davao del Sur. Paingon unta sa Digo City, Davao del Sur ang inahan nga si Jerlyn Lantixe taga Santa Maria, Davao Occidental dihang nagbati apan pag-abot pa lang sa Sulup, Davao del Sur nakaanak na kini 7:39 sa buntag ni atong Biyernes. Gilayon kining gitabangan sa driver ug konduktor sa bus ug gidala sa health center. Ana-ana sa maayong kahimtang ang inahan ug iyang baby boy nga ginganlan ug baby Demetrio John. Samtang isip pasalamat sab sa management sa bus company, hatagan niini ug libreng sakay sa bus ug ubang serbisyo sa bus company si baby Demetrio John hangtod maabot kini og 18 anyos.